Naamilakaw karon mga idol. Akong palitan og pinaskuhan si Baylulong para malipay sa to siya in town. Dili na ta magdugay mga idol. Kay daghan ra ba kayong tao sa mall karon? Unya kining sports car ako nga red, ako na ni siyang paandaron. Oy, Manuel TV, kakondisyon ko na imong sakyan na. Kondisyon na kayo ni Inko Pisot. Kay bag-o pa man ni nako gipaayo god. Dako kayo ko gasto. Naglubog pa dig pila ka tuig. Kay wala man ko'y budget. Unya karon ato na ning padaganon. Oy, ala. Bram kagipato Manuel TV. Wala man ko patula lulubot yo. Ekspresyon raman to nako god. Nya samtang nagdagan mi, nagchika-chika sad mi. Akong asawa, akong gipangutana og lapa ba ko niya. Uy, hala. Giingnan ko niya, love ko niya kung dili ko magbinuang niya. Oy, Manuel TV, pag kinarong gid in tao. Pirmi man ni Inko Pisot. Ug karon nagbaklay-baklay ta. Kay medyo layo-layo man sakyanan na to giparada. Kana Manuel TV, syarog dili mahilis imong bilbil ana. Ang tiki-tiki gyud nakaingon ani Inko Pisot. Maoning lawas na ko nanambok. Unya dulduol na ta mga idol. Makapabugnaw na kita sa mall. Mapalitan na gito na tong pinaskuhan si Baylulong. Ang kang Migo Kulapo o kang Bayramon, syempre ato to silang dadon sa mall. Maong nakahukom ko nga si Baylulong ra atong palitan karon. Unya ning dapita, daghan kayong shades atong nakita. Manoy TV, paliti kog usa lang ka buok. Dili man ni pantiguang lulubot yo. Ansyos lang imong isulob. Katong degrado ba maunay bagay sa imo ha? Manuel TV, paliti ko ingon ana. Oy John, buhatan na kag shades. Ako rin bahala nimo igabot na to sa balay. Magkuha ra tagdaghan kayong lukay. Apilan pa na kog singsing og relo. Unya kung mahimo bula pod para maduwaan nimo. Oy Manuel TV, duwaan man nga lukay imong giingon. Oy, okay ra na Inko Pisot. Bata pa man si John pod. Unya karon diring dapita atong gisukod ning mga antipara. Oy dili ni bagay sa ako ah. Inaong nako purting dako. Unya akong gipangutana og napay dakuan ning pormaha. Sa Reban, mauni pinakadako nila. Mangita ta, kanang angayan ta. Kanang mugwapo sa taba. Kung tan-aon, pwedeng angayan na. Unya karon gitagaan ta aning shades. Kung tan-aon, okay kayo, very nice. Unya sa kulor, mamili pa ta. Kay dili kayo bit ni na kung kulura. Kanang gusto na ko medyo itumba. Kanang angas kayo og porma. Nadiri o. Mautong niingon akong asawa na adiri ko nung dapita. Oy Manuel TV, nagsige na makaglibot-libot. Oy, akong tanaw ni mo no, dili na jud ka mo gwapo. Kinahanglan na jud kay patanaw og albularyo. Hinawayon gid kay ka Inko Pisot. Kini di ay angayan naman kay ko aning bag-o na kong gisulo. Dulduol na sad ni sa tinuod. Kulor na lang ang atong usbon. Kay sa gidakon okay na ko ani karon. Kining akong bit mauna ni akong gipunit. Atong isulo para outfit check. Murag mauna ni akong gusto. Paminaw na ko, gwapo na kayo ko. Manoy TV, murag angayan nagigay ka na. Salamat kayo lulubot yo. Hoy Manoy TV, angayan na jud kay kadat una na sa Santo Niño. Ambot lang nimo Inko Pisot, puros bugal-bugal naman na imuhag yun. Oy Manoy TV, joke ra na oy. Ayaw lang gud paninood. Dinhing dapita, mamili na ta. Si Lulong na sad ang atong pilian. Ato siyang i-surprise, tagaan na to siyang pinaskuhan. Mga sinina, purol, ug unsa ganito? Brief. Paliti sad kog brief Manoy TV. Patahian ra ti kag sako sa harina lulubot yo. Maayo to hait gilok-gilok sa imong itlog. Ngayon si Lulong ani. Kaya sayaw niya ba? Nindot ni siyang purula. Uniforme ni Lulong inig sayaw ba? Kay retired bar dancer man to siya. Pilian lang ni niya. Kaya sa tanaw na ko, okay sad ni ba? Grabe na sad nakakaraan Manoy TV. Murag nakaabot pa ko anang panahon na. Ang itlog na to, hungaw kayo ba? Ang akong asawa ni suggest na kay pambabae ko nuning pormaha. Sa tanaw na ko okay kayo ni. Si Kulapo atong pasulubon ani. Or Manoy TV, dili ganahan ana si Kulapo. Kay ang hiling ato katok army. Dili hubuon sugot rag mao isulo permi. Ug karon nakapili na ko idol. Mao ni akong pinaskuhan ni Lulong. Kay nindot sad kayo og kurol. Oy unsay kurol Manoy TV? Color dili kurol. Ay sorry na gud Inko Pisot. Akong sayop mao ra may pirmi bantayan nimo gyud. Oy mauaw tas mga followers oy. Pataka na kag manorya diha. Unsay manorya Inko Pisot? Otro pa kadaghan sad nang imuhag sayo. Ning dapita sa brief pamili na ta. Ito mang kolor nindot mi ba? Kay sa tuba dili ni mamantsa. Oy Manuel TV, nganong imo man ang gikalo? Ingon anao ni pagsukod
Junjun. Mao ni sikretos mga veterano. Kung isukod ang brief arira sa ulo. Tinuod na Junjun. Dili man sina pwede nga adto isukod sa fitting room. Kay kung isulob man na manimaho ng piyot-piyot. Unya sabon delikadog matakdan po. Ato pa ning punan og brief mga idol. Para si Lolong inigdagan dili maglabyog-labyog iyang bunal. Manoy Chris TV unsa mo kay timilhanan anang sa ulo isulob? Imo nga ra nang i-estimate in ko piso. Unya akong asawa wala kagwanta. Nangutanan na gyud siya. Anong hikalo? Ang tubag mauna to ganina. Kay kung isulob sa buni matakdan ta.